Sunog guys. Naug daw ang balay. Balay na. Basurahan ra gid kuan. Rabiya asuha sa. Ay. Pwede na mga karton basura. Mga bata ko. Ha? Mga bata ko nilinagan. Mga bata nasunog na day. Oo, nilinagan ko. Siguro. Grabe din ang basurahan eh. Walay sikyo gibutan dia. Rapi ka dito eh. Mo de itong kayo itungod aning rip o gani. Lamban. Na fire out na fire out. Yun. Dara diri lapit na sunog ay kanina. Hawa na ay. Nara. Nag-aso ba mi gapon? Biyawan, nag-aso lang gapon. Sunog. Wala nga, nag-aso.